Buntag na pod mga kauban nako og mga brad og sis sa Danyo Iligan. Ni ako karon sa ato ang gitabangan nga katong Pilarca family, ang pamilya ni Mrs. Arlene Pilarca. Dayon naaman to'y nag-donate no katong mga igaagaw ni Sis Maris, ang ato ang admin ni Sis Mary Ann Restauro. Tapos gidugangan to og 1,000 ni kuan ni Councilor Ong. So na kuan nakapalita ato og dugang nga simento og kanang hollow blocks plus mga kabilya nga gigamit ani. Dayon napamantay gid na bilin nga kwarta ato agi sa donation kay nag-donate pud tong kailan ni Ma'am Melds. Gidugangan niya nahimong 500. So nakahatag ta kang Sis Maris og 1,500. Ipamalit dayon og simento og hollow block balas og kanang kuan kining kabilya. Dayon pagkahuman sa mga problema mga pirmahanan sa tag-iya sa yuta kay gi-allowed na sila diri nga makaabang diri sa tag-iya sa yuta. Natukod na dayon ni sa iyahang bana nga si Mr. Eduardo Pilarca. Tinabangan sa iyahang mga anak nga mga lalaki. Dayon sa karon kulang man gyud ang kahoy, ipadal-an to ni Sis Maris ang iyahang bana. Tuwa karon sa bukid nagpagabas og kahoy para madugang ani mga kahoy nga ni akaron diri. Ipadugang ani kahoy nga ni akaron diri. Dayon sa karon aron malig-on kay didto ra man siya nga side, katuras siya nga side ang naay simento o hollow block. Then kining 3 sides wala siya hollow block. So naningkamot nga para malig-on ni ang kuan ilahang balay kay huyang lang gyapon kung katulang nga side ang hollow blockon kay 20 man na ka hollow block ang naa dinha. So murag kulang gyud siya og kanang 50 ka buok hollow blocks plus dugang na pod kanang balas og kabilya. Dayon sis unsa mga kulang ani sis? Kuan ato. Murag simento duha ka sako, dayon 50 ka pieces nga hollow block. Balas pod no. Balas ang mga balas daw ani mga padali ra man balas kay pwede ra man sa mga dayon. So atong tawagan si Ma'am Arlene para maoy kuan tabangan nato nga muhangyo sa mga katawhan nga makakita aning post nato sa Danyo Iligan. Ma'am Arlene, ali ma'am, talikod ka sa imuhang balay ma'am kay ngano gwapo kayo ni ma'am inig mahuman, lig-on kayo niya. Dako kayong kalipay nga nakita ni sa ato ang mga donors. So dugang panawagan ma'am. Dirita kay para hayag ang imuhang dagway. Sige lang. Total naka-mention naman mi ganina nga kulang ang mga simento, hollow blocks. Pero makita man gyud nato nga lig-on kaayo ang ilahang pagkatukod. So kung mahuman ni maatopan na ni dinhi. Unahon siguro ning atop ma'am no. Then kung kaning foundation dinhi. So bahala kung kuan mauna lang ning foundation kalig-on tapos kaning maatupan lang dayon ni dinhi. Mahinahinaya na lang dayon ninyo kung unsay kulang, di ba? So sa karon ang atong unahon ang pinaka importante gyud nga kulang ang simento, hollow block 50 ka buok, simento balas og kabilya. So unsay atong panawagan Ma'am Arlene? Sige ma'am. Nagkaroon na kuan ha? Kay ang ilahang daan nga balay to arano nakita man gyud nato nga naghirig na gyud kay na kuan kining hapit na siya gyud matumba. So
maulang gyud na ang ilahang giantos-antos gyud. Ang uban niyang anak diri matulog, then sila dito sa iyahang bana katong atong giingon tung sa yuta sila matulog, pero naa man hinuoy hanig natuwa man gani iyahang mga anak o gadula-dula. So murag maulaw siguro si Ma'am Arlene mo hangyo, pero at least kuan naulaw man gud kay ni Ma'am Arlene, pero dili lang ta maulaw ma'am kay kuan man ang nagtabang pud ani mga gikan man pud sa ilang kasing-kasing nga wala man pud sila ga huna-huna og balos. Ang ilaha lang nga makita nila nga ang mga project ang ilang mga donate nakita nila din sa ilahang project karon. So kuan man gud inanak hanap bitang mga donors ma'am, mo donate na sila agi og kanang kaluoy bitaw. Wala na sila naghuna-huna og balos, pero ang Ginoo ra man gud mga magabalos ana nila ma'am. Kana bang pareha namo sa Dani Iligan, pobre man pod mi, pero naami ginagmayng tabang kuan pod kanang amo po na siyang kinasing-kasing dayon. Wala pod ni ga paabot og balos, pero kalipay gid sa dughan kanang bitaw makatabang ka ang imong dughan kana bitong lipay kaayo luag, sumurag makadugang og kuan ba, makadugang og kinabuhi. Imbis kuan na ta ako 50 ka pinang edad murag di ra mailhan kay ngano happy man. Happy jud kay tanan kay aghan na pangatabangan. Kay ngano Ma'am Arlene sa karon kuan manggod kanang ikaw ibutang taba murag nanginanglan pa pud kag tabang, pero inanam gud natong kinabuhi sa karon. Ang kinabuhi ba kay murag ligid bitaw nga sa karon ikaw pay nanginanglan, pag mahuman day ani ni pon mahuman na bitay imong kalisod, ikaw naman puy mo tabang sa uban, diba ma'am nya. Kana bang pareha ako sa una na mga nagtabang nako, ako di man ko kabalo sa ato nila. Sa laing tao ko mo ipaagi nako ang ako na pong tabang. Siguro sa sunod na pod kay laing taon na pod nga maoy mabalusan nimo sa imo ang hinabang ana rang kinabuhi ma'am. So sa karon dili ka angay maulaw. Hakay og maulaw ka na dili ni mahuman imong balay kay ngano kami wala man pod mi ingon nga kami mo diretso palit ani, amo maning ipaagi pod og kuan post sa Facebook ana kay daghan man tay mga friends, daghan man tay kailang nga makakitaan ni ato ang post. So sila na dayon toy kanang magpahibalo sa amo nga na sila ihatag, tapos katong nay uban nga makakitaan ni mao man toy mo diretso na lang diri, dili na sila mo agi lugar sa basta makahatod sila og bugas ana bitaw. Kagapon na manda yang magulan dani. Wala day sila bugas. Kung na may bugas na ihatag ni Ma'am Raquel tunga lang tani. Katong mga tinapa. Daan ko na ko din. Nakoy nanghulam di ko gahapon 210 mga itong yatag sa kong amigang gulaman na. Ang yatag siya tuwa man sa ni uli ko daan ko dapon. Kinsa man to siya? Ha? Ito niya sa tukalan. Ako naluoy ko ba kay naluoy yung trabaho siya wala. Pariha di along nga wala ito siya trabaho. Nangita ko kahapon akong banat. Mapo akong gisaligan, wala man dahil po siya, nagabas man dahil sa ani. Sa nagabas, mangpo ako nagabas sa lain, nagabas ko sa, para sa tuwang idugang ng balay. Yan naman yung magulang, kinangan ani, kahoy nga, tulsi kataas, para ikuan sa yung taas. Ang ko nga, wala na yun, biya may kwarta na yun. Hindi pala ang lockdown na yun, matabang, ba't pagos mong bana na yun, di ba ako magtanga lang, kaya may mga dagko na makabantay sa bata. Naay kwarta sa sunod gud ninyo mga kwarta mo mag-lockdown ano yung anam-anam palit ito ko na anam ko kung bana tawagin lang po niyo kung magpapandar mo balik. Ngayon na ako kay Idon at si Doloy na naman panday ani sa Domingo wala tag patrabaho tag sa igsoon lagi. So unsa na to ma'am, naghangyo ka? Ganyo ang tako nga kulang pa man gyud kayo ang materialis sa balay nga ginabang. Kung naa manggaling nga maluoy
Ngayo ang tawag-tabang nga kulang pang siminto o kaning hollow block. Mm. Og napagali og malabing wala kulang kasi. Ay buslot naman na siya, ma'am. Oo, kulang og Oo. sino pila ra na among natag din ha? Patra ka ba? Ah, upat. Kulangan mo nagsinda ana ang bana. Kani atong sinda mito ana niyo di na ni mahimog yun. Lagi no? Pwede na Ano? si dingding na to sa tuwang Oo. kuan kusina. Oo, so ang gamit ana po pila na siya Oh, dingding. dingding sa kusina. So kulang pa gyud siya og sin, mga pila ang sin ka mga unom or Okay ra tayo na uno, ma'am, kay wala na kita ma'am kay. mm, Sir niya ba? kay upat man ang naadya no? Oo. Pat. Mm. Yaman na kung sining na. Kaya pag lockdown na manikamot ko tayo, di ka masaling nga. Mm. Gaan ta, maulaw biya ta kay. Mamlaki lo kat ng iyang kaubin na ningkamot din Mm. na. Maulaw biya ta, igmita ng mga silingan na to. Sige na lang ng silingan ko. Di na na. Nya so mao na to Ma'am Arlene ha. Kuan. Kami lang kamo kuan og naapay kanang lansang kay magkulang ang lansang ko namo. Sige sige. Kwarta-kwarta na siguro siya pod ana. Sige kay mahuman ra gyud lagi ni. Okay, Kanang napoy mo tabang og sino. lagi. Ngayo utay anang na mga kwarta-kwartahan mo tuloy. Wala ka ilaw ang ngalan nila. Sige lang. Naara lagi na. Mahuman ra lagi ni ma'am nya. Ato lang pong hugton ato ang pag-ampo. Kay kami man pod unsay mga kakulian diri apil biya pod ni sa mga pag-ampo namo. Kay ngano dili man pud ta kalihok nga dili gasubay sa mando sa Ginoo. Ug di ka magampo pati sa Ginoo wala po matabang mo. Kami mga instrumento lang pod mi basig usami sa gikuhit sa Ginoo ba nga adto ninyo silang Arlene dito. Okay, sige ma'am ha, maora to ma'am. Daghan kaayong salamat.